hayag kayo yan. Wala magsulti ko kay ang mga tao, inunugog daw ito. Nagpag-inag ng mga isa. Siya nga pangabyan. Di ko ang asawa. Tawara, ang bana. Kaya magunsa mo tayo silingan, kung tinabot ka na. Nagdisod ko na request ng kong Sa ilang mga kuwan nila. Sa ilang mga... Pero ganyan ka, wala yung nagdapigay. Ang liso na ito, wala yung nagdapigay. Yung undangan. Sarap, TV pa man ang TV. Situlit. Ang tao diha, ibaw naman silang Kabalo bulaw. naman, God. Ibaw naman. Ana lang ito ha. Lisa na. Ikot ang baba. At yung na lang. At yung na lang ito. Pagka sa gawas, istorya nga. Muna. Sa uban ito nga lugar. Dahil wala, gano'n. Naman ito mo dapin sa pikas. Ano yung maglabay ito? Pag tinundangan naman tawag TV, niingon nga. Kuwan, kanang... O ka na kay... O kung tabag bayad sa kurente. Hindi ba bayad kurente? Kanang nga na nimo? Kanang sa kuan, ino nga, kanusa pa po ka mamatay, tigulangan ka, nga mabigil ko din mo ka. Kisa may nga na. Ang katong lalaki, ano niya yung hubangan? Ang naon sa siya kay Pag ganiha. Kuya ito kaniya. Ay basig. Amin na pag ito. Kumbaga ni si ano, kay gina siya nagtanong sa TV, gina nga nung sintanong sa TV, kasi makatabag ko rin tanong bayan. May bitaw sa imo. Ang ngayon, may paninin mo na i-story ang tao. Ang lami ato ko Isubagol ka. yung bubang ko din siya. Nga bubiya siya diha. Damin siya sa mo. Kaya ko pa ang mga asawa. Ay, ikaw, tagaan ko kanina. Trabaho ka. Ano ito? Ang dangit. Kita mo to? Kita to siya. Di kaya ito kumaadto kay dagan-dagan naman po muna ako, Andre. Siyempre ako, tawanon yung malamal ko. Diri, nadaan ako ano itong gihagyo ato, tambalan na takotaan. Kaya di ko kabalo. Kabalo yun ko, nga naagin sila yung malapsis. Nakuyaw kayo magpinsaya yung spirit. Kuya, yun, ipod at pugong isog kayo sa Papa Jesus. Isog kayo. Di ba, bara-ibara siya. Tama. Bisa ka mga apostolisita, ang bakay nga mahukom dahil pagkapatay sa pabali. Isayas, isog kayo. Kaya. Si Kristo kayo ilang buwan, ganyan niyang simbahan na. Niya karoon, no, sa pagtuwa niya simbahan, no. Diyos siya, Kinoo, manaka ninyo. Inala na sa una. Dili nino tamabag ko, kaya di tabadlungon. Kuya, ngayon sa pagbalik ko, dili kalinaw ko diswada. Sa una, malinaw ta kay nga nung kumukupukon. Itong stadyo, di ba kita sa pagkasabunan? Bakit ah? 2,000 katuig mo doon yung saan. May sa kalibo katuig sa mesa katuig. Pag abot sa espiritu ka mato karon. Bini mo din, nakong dawat ni baluko. Espada. At naman lang ako kaysa na mga konde, isang gusulay. Dito, na 40 kabalangan. Ako bitambalan, isa. Wala na to na uban. Iluwa na sa doktor. Baros ay, lang amahan. Ito lang niya. Ayaw sa ikuan mo. Pwede mo. Kaya nakuha naman ni. Gay. Ang yang amang patay na. Ambot na abot mo po sa mua. Pagkaturin. Aman si Uwa. So abot ito. Wala sa gidawat sa doktor. Ang surano ng sulit maglambar gani dila kay gamay kong bata. Wala yung madawat. Suruhano. Patay na yung amahan. Hot doon sila tanang kaya ikuhaon sila. Tapos dito sa kuwa. Grabe ito, mga 7 months yung napot ng encounter sa ila. Inokdanay mo sa akin na ako ikuhaon sila ng kidaris. Ilubong. Puro sila patay. Ito kong patay ang amahan. Sululupot sa radyo niya. Puro yung katanong. Okay. Iyan na sa gawang sa man, pero gamit mga ba. Tinuod din yung, ako din, so na, sa papa man ito yung so na, kung akong dawat sa espiritu, di ko kita. Tinuod din yung, ano, din kawa-kawa. Walang Makakawa. Tapos magtapong sa Corintas na kung Barangan ba? tapos lukot, kanina lang sila kanina. Ano, abili sa proseso ni. Mukhanak na sila, hindi ka, kanan. Yung sa kuha, sa dili mo yung dahil, dili mo ka kay si Papa Jesus, manana ko. Wala na ko, ako na yung pamandungan sila. Ano sila, luya. Akaron. Wala na gani yung kalenderya. Ito na lang ang habiling niya. Kuha po yung pangayon. Bro, nagla. Kaya di suko man ang Diyos, gamit Manila ang mga yung ibalaan para sa pagkain. Nasunog. Kung malawas ina, masunog. Nawala na, sirado na yung balay. Pag humanpira to kay mga pulis, ibalaan man to sila nga, sila mga mana na dito. Kutsukotso dito, wala yung makakuan, makaisog mo kayo. Patay man. May makakaon sa kalenderya. Mapilian. Patay.
Sa doktor, patay. Lunaan ay, daghan na, manambal mo na. Pero di pa kasukol ang manambal. Kaya mga, lahi na ginang nagdala nila. Jablo na gid ba? Sus karanan na tabo to. Pag humana to, gisulod sa pulis. Humana to, humana tambal, nasib na siya. Si Gaga na. Sulod sila ko. Hindi lang mo na makita. Ato layas, sila na. Wala na po. Yan. May sakit. Patay. Ang Diyos mo patay. Manang nakiglaban ko, dili. Espada ako sinagyan. Yung dili espada, ang binungat tao. Pulong, espada. Ang makita ko ng reflex ko. Oo, tawanan ko. Kanila din ako yan na dili. No? Maawayan ko niya, sibat niya. Sibat ko doon. Magsumbagay tayo, magsumbagay tayo. Yan, magsumbagay, mag-ihapa na yung butag bukol. Yan ako tayo balaod. Masalig kasi mga matay tayo, naman tayo balaod. Nakpunta na yun, nabalhin tas ulo. Di ba? Sumalo yun yung munuan, naman tayo balaod, ay korte. So, naman na Biblia, tawara na munuan. Kung na daw tang binuhatan, ay lagsunda. Ang Diyos na may kalaan. Wala, magkita na. Yung dapig kay Apollos, kanay sa Kurako, kanay sa Mingawat, kanay sa... Ikaw, wala ka. Sagaran naman pa isog-isog ka na, katong kawatan noon, nga sigilag kayo, huwag yung ihatag. Ay pa yung gobyerno, kaya naghatag yung kasada. Kinsa may nag-ampo ng tunas langit, yung isig pa isog, maralihan sila. Pare. Bahala mo diyan. Kaya sutihan ta mo, wala yung naluwas. Kung may ingaw mo, di ko kapag katuliko ko sa ulit, bago mo pare. Si Kristo ang tinuod ka universe. Dili mo diba? Diba sa maingon gani nga sila yung makadalaga sa langit? Isa na sa Biblia, nagpananaw. Salamat sa Diyos. Ay, nung ibubo nga. Wala sa langit. Ang pupunta para sa norte. Ay, mo po. Nakita ko yung amahan, ako man hukog ko ito. Kapatay, sa amahan, nanagad ko dyan. Ibakira, di sa photo yung amahan, sunod ka. Ang kinubo dito, kinubo. Sa tindahan, amahan, nakita din mo yung bukong anak. Kasi nila yung nagpatuol, kung anak. Wala sa pamahan, naman na natin lawag dito. Kaya kamatayin mo, isaksi sa kinabuhi. Wala po, patay mo, yung gabay mo. Hindi ko kapilay. Kung ano sa tumahan, hindi ko makapilay, no? Ito pa na ito, impir. Ano? Ayaw sa lari. Hindi mo alam, mga liw po lang ito. Amahan, anak ako din di ba? Kasi mag-ampo ka. Salamat niyo, amahan. Gikan kini-kanino ko. Salamatan ako ni. Gikan sa nung alam, magkataon kami. Mahal na! Bubo lang pag-ampo. Hindi mo mag-eskrito, tumana lang ang ako mga sugo. Bisang dili na kamo musulti. Nagdugo ko na kamo. Hindi ako na ako kayo yung boxing ulo, pero ang tao. Ba't ba ka rin gadis ko? Sa pagtuwa ng Ginoo. Wala kang kita sa nung pagkabakakon. Naglogan yun. Tama, nasa Biblia no? Tayo nang hindi magtutubag ulong-ulong. Kisa di ka pasan. Impirno dito bro. Tigulang to, subutan, impirno ta. Na, naghabot yung eka dili ka ma. Mapakag lang mo. Kaya pagbot ito, tulog-tulog ko dit. Tinambil na impirno. Kaya, kanang namatay na, ito ko man na. Nanaghilak mo yung nasuti. Hiyawan ito, basta mo ito yung ilong mo. Namali na si Kristo. 2,000 katubig tubo sa gugma niya. Iya pagkalutan. Kabalog isa sa silot sa man. Kalayo gulo, ang sampinit, iba isuno. Ito mga ang tao, hirusulong pa dyan as Ginoo. Sa Panginoon na to kay gidala may noon nga to sa impierno. Nangingon silang dado sa langit, kapag sila mismo di pa sa langit. Kaya ako tinunta sa impierno. Kaya nagsunod to sa simbahan. Nag-away na to sa pagsilingan, ginikaw na sa butihan. Dito ko, simba ko. Pag noon, anong patay? Dito ka nagsulti nila, nga biyaan naman ka daw ilong tapos, yung palunod ka ito, yung tinulit, parang kuwanta ka. Hindi ka buhin, Diyos. Ikaw ang mismo. Mana ko, buhit ko nagkiksulti ninyo. Dili mo ko mo, palunod. Nagdala kong cross din yan. Naong ko no to ni Papa Jesus, hindi lansang sa cross din mo.
Niya. Kada paglibak nimo, kada gamit nimo, ilan sa nimo? Buhi. Templo. Naarapan na mabasa sa Hebreo. Lamig kayo kung nagbasa mo, makasabot mo na ko. Lamig kayo ko sa mga pastor Pagtagsala na sa pare. tao. Pero ang problema, kung naakay po Balik ito, si Cristo sa cross. garbo. Muna makita ko yung reflect ko. Di ba namin sa Biblia? Nalipay ako sa pinangga ko sa lugod. Sa iya ko gipapon sa Espiritu. Oh. Nalipay ako sa amahan. Padala ang Espiritu magdala sa akong pangalan. Nya. Masa yung nakita? Yan. Wala ko yung gamit. Wala ko yung Biblia. Pero basa ko. Kanina dyan, 16 lang. Wala ko kamunin sa sinugdan kaya ako uban pamintan niyo. So kan. Apan mas mahirap na biyaan ko kumukay kung di mani kanyo magtatabang. Tabang tao! Apan kung dito ako, ipadala ko sa inyo. Hindi kapot, yung sa ito ko, palabot, gusto ka ito eh. Hindi kapot kaya, tutian ko ko, kakamaturan. Dili sa magsugdisan ko, kung di mo pupot ko, dili. Gindan ka mo sa iyong lalong, iwan man sa putang umamot. Kaya dawaton sa Espiritu, hindi sumot kayo sa Espiritu. Kaya, ako na nawali ko. Lumabot, gusto. Kami, anak kami dito, doon sa inyong pag-alagad na ako, kalagad sa simbahan. Ang sulat ni Pedro, wala ko yung Biblia ha? Kaya nakasa kong kasi. Bili, sinulat sa tao. Ibutang na ng Biblia kung tatay ko, magkakabasa. Ikadahan. Isa mo basa ni, basig mo wala ni. Yan anak ko magsulti. Dili ito buhat, ito rin siya. Kaya mag-ilog ka. Kaya karoon gusto mo siya naman, mula kaon ko. Tama pa rin na. Ako lang yung isugilon ang ako na dumok. Ingon man sa butang umabot, ha? Silot. Karan. So, ito. Sa panahpos, sa saan, sa kanang sulat ni sulat ni Pedro. Sa kanang sulat ni Pedro. Nagsaan ang Ginoong nga mubalik sa mubalik yun siya. Pero mubalik siya, ingon nga tao. Ingon nga espiritu. Muripli sa kay si Kristo nagpabili na sa langit siya ang Alpha Omega. Magpadala siya ng tao. Tao. Ano? Hindi kaliwat. Yan ang masulti. Ito masaktan. Hindi siya mag... Diyan na. Ngayon sa ano yung espiritu? Sa lasa. Katong kini ang akong katapusang sulat niya na masunod sa sunod na. Pag-abot sa mga tao nga ang ilang gigamhan sa ilang kailibgon nga mag-ingon kaninyo. Ingon matapos ang kalibutan, ano pa man lagi? Nangamatay na lang mong ginikan na mga bugya po namatay sa kalibutan. Dahil na kayo na ron. Babasa na. Itoyo niya kini pagtagad. Yan dito pagtagad ng mga putanga. Nga ang kalibutan kanya ito gilaglag, pinaagi. Sa tunog. Sabi na kanya. Tama no? Sabi na niya. O pinaagi sa pulong ang kalibutan nin tumaw pagbalik karong laglagon sa kalayo. Tama? Pero, No. Inumdumi ninyo mga igsoon na ang isa ka tuig sama sa isa kalibo. First millennium. First 1,000 years. O ang isa kalibo ka tuig sama sa isa kalibo. Third, yun. Ulit, gamitin. Lawas, kasaysayan, pulong, o ang kasaysayan si Kristo. Yabay abunungan. Sa kalibo sa katuig. Kung samtang mga butang mo silaog kung mga muog daw, kung samtang yung pagkabuhatan. Kinahanglan magpuyo ka ng putli na dili masaway sa Diyos. Isipa nga dako kini kaligayunan nga ihatag kanyo sa Espiritu hindi yung mga tao. Na! Dako kini kaligayunan na. Dili ko maglubasa. Dako kini kaligayunan nga magpandong siya. Si Kristo, nagpaabot ko siya na naapay laing duniya niya. Tama? Kaya ang kalipot na ginaglam sa tubig. Kung mamatay ka mo, ban kang ibunyagan mo, kinahanglang magpasan ka mo sa cross, biay-biayon. Bulangan ng gida, daog, ugibugan, bukanan. Bulangan. Ano? Kaya maputong, pamatay mo to. Hindi na katagulahan. Na! Di ba ko nagalit ka, o muli kang isang palong, suko na ka. Sinood na istorya. Hindi ba kita? Ay, natabos mo ka. Nga. Nagsulat ko sa si Pablo yung mga buta na nagsulat.
Sa may ika na, gisbutan ni sa tanang sulat niya sa Lunika, apan daghang mga sulat nga lisod sabto. Ito is kini sa mga panguna alam. Babal. Idun sa balot sama sila gibuhat sa pagpanganit sa kasulatan. Ini sa encyclopedia. Basahin ko. Wala ni Mas Julian. Okay sa kanina. Kamu sa sarili ni Nay. Nani mga posteris din nga buhi. Si mamimili, kugos-kugos si mamimili, ipangortahan noon. Igo, ino nito. Magbuhat-buhat ka mo, mga butang langit ng kinulit sa tahon na Makasapik. Inodi. magsumpir. O sana siya ka. Ano, isulat, basahan ito. Naibig niya. Na. Sige, basa ito. Kung wala ito ha, inom ito, pauli amin. Nalarbas pa ng puso, kasabi yung pa ng puso, ang magdugang sa propesya ni ining librohan, dugangan ng katalaman ng mga katalaman. Kung ang magkuha sa propesya ni librohan, kuhaan ay ang bahid sa malang sulat na gismutan. Para magultihang sulti. Mabasa ka Biblia nga kina siya. Agi ng Biblia. Kita na. Magbasa ko ka na mo na. Dahil kayo sa mga. Katang manuway ba ka ng mga santos ba? Santos rin halat na. Kanang dito mo, ang sa rito niya ko, magsilong lagi ko kay. Sa una, makuha medyo ko kasi tuloy ko sa na. Tanong, katuyahan gina, kuanan, iyagin pugsun na baka ayaw daw ko no. Kani kuan ko no mga grasya lagi daw. Ningon po din kung gahaman ahanan to na pangitaon na makahataw og grasya na. Moto. Sige hangin niya kwanto nga kung kauban nito speakers kay baka ayaw lagi daw. Na di man mabaliban man yung giwala gidaw sila kwarta. Di ba utang magidila? Yan, mahal ba po kayo na ipautang na? Hindi karon. Dili na sa ko ni padulong. Ning pag-ingon nga anay at ang wala makapagpasya ning ko nga dong born again ng kodong sus murag gid sila katong ipang-abot how ay preso kalikod wala gyud panangin ning ko nga ngano abot ni kamala muna usa ko kamalandungas ang kinabuhi kung magbasa tag Bible makakita kita dito makabasa kita pero ang Bible ato ibutang dito sa Dublin iabugan dito unang kuan yun. Yung sa Katoliko punta ka di man ako basa, magpili-pili ka mo sila pabor sa ilaha. So malingla kita. Maragya po. Tulog subya. Pili ko na biyan pabor sa ilaha. Para sa malakyas. Ayan, nag-ingon ka mo nga dito ka mo musulti sa inyong kuan. Sa sa pare. Oo. Unya, kamong mga pare, di ba? Inyong dito is. Sa malakyas mo itong naigingon wala gitudlo kung wala kung gitudlo. Nag-ingon ka mo mamukuan. Nasa malakyas doon sa Ilang gilapas. Nadi kabasa man nadi Brad ba? Nadi rin. Dito is nila noon. Ya, ako tong basahon tong gingon ng Krugena. Kani ang Katoliko na ba yung nag-compile ni? Bible mo ginas Katoliko, ang Bible naman sa Katoliko yun. Pero suko sila kay Mga kumpay. igamit noon sa mga pastor gipidebate sila. Pero suko man sila nga ang Diyos may tagiyaan eh. Sila na may Ulo nagkuhan. mo na sa Ginoong Oh nya wala babayan nila nagibasa. Mawag yun. Pili-pili naman gyapon sila sa ilang pabor po silang kiniya. Dingon gibagbasa gyud. Pili-pili na ba? Para dilimego ba? Kaya sulat ni kaduhang sulat ni San Pedro. Ang chapter 1 ni chapter 3 tapos lagi na siya title mo na siya pagbasa sa balang kasulatan. Sugod ka sa title yun. Oo. Kumanon gini muna ang iyang content niya. Wala ingala siyang kung magbasa, kuno ulit. Para masabtan mo. Sabtan yun. Kaya kung magpili-pili mangod ka, pabor sing mo wala. Hindi ko masabtan kay masayang tong uban tong binasa mo urag ko nagkaonggod. Kay maigo ka no. Mapili-pili na ka mapanos tong uban. Ya itong kiniya nga dili mayo, dili tumusab kay pili-pili naman. Di man tamaban doon. Di mo badlong. Kaya so akong basahan na. Okay. Minahal kong mga igsoon, kina ikaduha kong sulat kaninyo. Sa una kong sulat ug nining sulata, gipaningkamutan ko ang pagpukaw sa inyong mga maayong panuna-una. Pinaagi sa pagpainumdum kaninyo niining mga butanga. Buot ko nga inyong hinunduman ang gisulti sa mga balaang propeta. Kaniadto ug ang sugo sa Ginoo ug manluluwas
gihatag kaninyo pinaagi sa inyong mga apostoles. Una sa tanan, ang angin ninyong gibuluan nga sa katapusang mga adlaw may mga tawo nga manungha kansang mga kinabuhi igamhan sa ilang kailigon. Magbugal-bugal sila kaninyo sa pag-ingon. Dili ba misaad man siya nga mobalik? Hay naman siya. Nangamatay na lang ang among mga ginikanan apan mao gihapon ang kahimtang sa kalibutan. Sukad pa sa pagbuhat niini. Gituyo nila ang nga dili pagtagad niini mga maong kamaturan. Nga kaniadto gibuhat sa Dios ang langit ug ang yuta pinaagi sa iyang mga pulong. Ang kalibutan gibuhat gikan sa tubig o pinaagi sa tubig o pinaagi usab sa tubig sa lunop ang unang kalibutan gilaglag. Apan pinaagi usab sa pulong sa Dios ang kalangitan ug ang yuta nga ato nakita karon gitagana aron naglagon pinaagi sa kalayo. Kalayo lagi ba impierno ba? Kalibutan. Giandam kini alang sa adlaw nga ang mga dautan hukman ug laglagon. Apan mga hinigugma ayon ninyo hikalimti nga sa Ginoo ang usa ka adlaw sama sa isa ka libo ka tuig ug ang isa ka tuig sama lamang sa usa ka adlaw. Ang Ginoo dili maglangan pagtuman sa iyang mag-isaad sumala sa gihuna-huna sa uban. Apan siya nagpailog kaninyo kay dili siya buot. May usa nga magmalaglag kun dili ang nga antanan maginulsol og mobiya sa ilang mga sala. Apan sa adlaw sa Ginoo maabot sama sa usa ka kawatan. Yan ang adlaw sa kalangitan mahanaw uban sa kusog nga dinahunog o ang mga butang mosilaob og maugdaw ug ang yuta mahanaw uban sa tanan nga anaa niini. Ug sanglit kining tanan naglagon man ni mga pagiha kung sa may angay ninyong buhaton. Pangutana siya sa buhaton ato. Kinahanglan nga magkinabuhi kamo nga balaan o gihalad ang inyong kinabuhi ngadto sa Dios. Kanang paghalad kanang wala natin kabalaka ba? Kanang di natin buhat og sala ba ano? Manay paghalad. O surrender sa Ginoo. Para magiging sugot. Ang paginulsol, tinuod ka paginulsol kanang pagsugid mo sa sala, dili na ka musab. Sabi na mo sa O mo na pag tinuod nga paginulsol. dili mo balik. O di na mo balik ba kung say mo ang atong kiniya sa una. Kung kawatan ta, o di na ta mga masunod. Ala ba? Wala magira ta. Kinatay dara man ang Di na ta mo libat sunod. Di na ta mo libat. Magkawala. Apan nagpaabot kita sa gisaad sa Dios nga mao ang bag-ong kalangitan. Naga diri Amen. bag-ong kalangitan ug ang bag-ong yuta diin maghari ang katarong. Kini ginimen diri nga bag-ong kalangitan. Man si Kristo dito ang manghukom, ang mga matay lang kita. Kung mapatay ta si Kristo ang may katungod mahukom. Mani sa bagong kalangitan pero lisod kayo kay magi pagkabulhanan. Magi patag sakit, nagdaog. Bitamay ana ba? Ginang kagbuang musod sa balang kasulatan. Piting lusul-lusura hinon. Sa bagong yuta kay mo ni giwali ng angkol. Dadon dito ang mga buhi nga sama na buhi pa tayo magtanta sa katapusan. Oh. Di yata madala sa bagong yuta pero magi pala kita glass grabbing screening dito kay Siya mga susi. pag magtabok tayo dito sa glass kay pag natin sila anam tag-unload ba. Umlod yun, yung impierno Oo. sa lalo. Lalo mga impyerno. Kilaad na nakalayo. Kaya wala ba yung makaluwas ito Tari ko video. Di ta kaluwas ito nga, di ta Wala gyud. Anak. Wala gulitanay. Bagyo gyud. Wala gulitanay gyud. Di ta na siya. Man gingon ang kulo nga yaang na tutong sala, biyaan gyud. Wala ka, pakita Kay kita. wala man tay masig kom kita luwas sa atong kabalingon. Di kita kadala. Atong mga anak bitaw wa tay di ta ka kuan luwas sa atong anak. Maningon niya nga lisod kayo kung pahit kayo kung kahimtang ka ng masanay masusugon nga kuan gud. Labi nang gisabak pa kay kung maunlod ang kanan mapil pa tong anak. Dalagid ang anak. Dala So ang ngayon anak. tanong wala tayo sala kay siyempre ano ka na pasunod sa tiyan. Dalagid siya. Dala. Kung makasasala inahan. Okay. Kapanon man siya. Mama mo gano. Sapnayon mo gani mo na. Labi na bagong anak, sapnayon mo gani mo na. Di mo na mukamang. Di man ang tama. Batang may og mga mabdos. Oh, di ba? Naman na. Salamat. Sabi ka. Salamat ka kung magsakit ka. Oo. Makabalik ka sa Ginoo. Oh, bitaw, Kung wala salamat kang sa sakit, sakita. Dili makabalik. kabalik ka. Kay naamang gud sa kalipay. Kalipay ta, di naman ta kamauna biya. Di pa di na mahindog. Dili ta pinulo. Muna, gina sa Biblia nga bulahan jud ta masakiton. Kanang doon siya. nang hawas kalimutan ka ng sakit. Lahat na sila kay nagpamalandong na.
Balik. Tama, sa balik. So, Una nga. so ako sa ipatayon nila lang. Okay. So, na busa mga hinigugma, samtang napaabot ka mo niya ng adlaw, paningkamot kamo pag-ayo nga mahimo kamong putli ug dili masaway sa Dios ug may pakigdayet kaniya. Ug isipa ang pagpailob sa atong Ginoo, mausa isa ka kahigayunan nga iyang gihatag aron maluwas kamo. Ang atong minahal nga si igsuon nga si Pablo nagsulat usab kaninyo may tungod nini ginamit ang kaalam nga gihatag sa Dios kaniya. Kini mga butang nga iyang gisgutan sa tanan niyang mga sulat. May mga butang nga lisod sabton sa iyang mga sulat. Ito is kini sa mga walay alamag o sa mga mabalhinon sama sa ilang gihimo sa ubang bahin sa kasulatan ug sa ingon nagtukmod sa ilang kagalingon ngadto sa kalaglagan. Apan kamo mga hinigugma, nasayod na niini. Busa pagmatngon aron dili kamo madala sa mga sayop sa mga malapason sa balaod ug mahulog gikan sa inyong lig-on nga baruganan. Padayon hinuon kamo sa pagtubo diha sa ikrasya ug kahibalo sa atong Ginoo ug manluluwas nga si Hesukristo kay iya man ang tanang dungog hangtod sa kangturan. Amen. Amen. Okay. Kining giingon diri nga kanang gituis gud. Daga ba nagwali ron nga gituis gud no? Bisan kamaturan na ganin pero itipas pugid ba? Tipas ang dalan. Oh. Mama to giingon ni kuan ni Sanuan nga yan tuliron ang kuan ay kanang Kanang nagiko-liko. likon dalan. Mamo na sa ginamin. Mana pabil nang kunuli ang tuliron tong di ba ang ato pagbasa sa bila sa Katoliko kay sulok-sulok sa man liko-liko ba pagbasa diri pagsabot nga maigo iliko na po sa Ito na po. para dili maigo ba lugso Oh. sa angkol dili lay sa angkol kay espirituhanon man siya yagin ang humanon tuliron kanya na yagin ang humanon ang binasa palingon nga Lahutay, Kung- ako malayo sila. kung natay sala maigo kita May kahusay nga ni mo. Pabilin mo niya. Pila Oo, na siya. ito eh. Kanang naman din. Sobra na may pagkatuig. Kung pinili yun. oh Dili ko takahimo sa iya ha. Ang Ayan, pulong sa sinatian, Ginoo, grabe ka sinatian. hait pa na sa espadang guys, wag. oh ayat Muna gani siya. Mudulot sa kauyoban. Wala siya, wala pumipod. Karon, kung tao man galing nga dili gid mo pabadlong, mo nang digid ka gwanta. Basta. Oh, digid ka gwanta minus pulong sa Ginoo. Ano, palayo. Kay kung kasakit man gud pa mina, sakit man gid. na. Sakit kayo. yun. Sakit yun o dili gid mo dawat bitaw nga sayop yun. Pero Dawat ang dawat yun nga sala. Bangkon gud kung pila naman gid. angkon gud ta dako tag sala Ano naman yun. ay kung dita mangkon napataas naman ta wala may tao nga wala sala Makasala gid ang tao. Pero diha gyud sa pagpakasala, diha pud makakita pud og mubarog ba. oh Ang problema lang kung sige pakasala, di gid ka ba lumutanaw nakasala na ba? O nang niligid mo babago basta dili gid ka ang tao dili ka ni mango na sayo, di na babago. Dili Basta gid. di siya mango na sayo siya, di gid babago di ba? Oo, pero mango na sayo, sayo ko ako. Ring ka mo pangina ko nga. Di na ko mausap pero buhat ako lain sayo. buhat ta pud Dahil na po. amot sa pud ka ng duay suwab o kanang duay suwab god kaya ato ang lawas duha man kabahin lawas ang espiritu wala nga pagsulti ng gunuli sa balangong silatan na pulong baygo atong lawas ug espiritu nato wala nga kung di ta mo kaugahi siyang pulong muhawa ta nang di ta mo balik ano ba di mo ta mo kaugahi baga di ta mo kabadlong ba Okay na gid diha. manangingon nga kung huyang imong lawas abti ka mong espiritu pero huyang ang lawas mo tingin niya gaya na Gatas pang tao. o gatas pa kay dagdagon pa man dagdagon sa daan kay Okay na bitaw nga nangalagad pero nagpinahanan paghapon og gatas. Kana wala bitaw ginihampong sa pagpangalagad. O nga ang saktong yun nga mga lagad ka na makita ko sa kinabuhi. Pero kung mga lagad niya wala makita sa kinabuhi, lahi sa na siya ng ilagaran. Lahi na po ng amahan na na. oh Una nga, sabi ito gingon nga, ikaw tao, kung mamatay ang tao, kabalo na siya mismo, kung siya punta. Oo. Kasabuhi pa siya,
Kabalo siya kung sa iyang binuhatan, nakabalo siya sa tanan. Kaya ni kalibutan na impyerno na maglangit ko. Kabalo siya kung impyerno, kabalo siya langit sa padulong. Una nga, kung may magsalita nga dahaming tao mga di sa tuwa, isa niya wala yung ako sa tuwa. Kung kinanglan yun, kapatag ko sa Buhat sa ikaw mo, kasi ang kanabi ito, matutag ayuda. Matutag ayuda ba? Guro nyo kasi yung para makakuha kag ayuda. Kaya hindi kami ng kapag. May lang, dahil mo sinigang ito yung dalong kukuliya habi, hindi ko na rin mo dala. Para dahil sa inyong kaluwasan. Kung imong isalig imong kaugalingos kaluwasan na atos mga tao kaya mga tse dito ko niya po yung mga tse. Oo. Ang pagpangadya, di man po kaluwas na. Oo, ang naji ato, gibakira ko to. Di iya ko Pagdulog. pa. Oo. Oo. Mabasa mo na nga. Naano mo na si Sayas no nga. Nagin si Sayas, bisang ako bitaw. Ako lang isa sa inyo. Bisang ako sa kaugalingos ka ng murot ito kung kapatid na lang. Ang pag-ampo, may man ang pag-ampo. Pero kung nakikita ka ng ginunta sa mulukan, hindi man na madawat ito. Oo. Hindi man na madawat. Kunya, wala dito, nagkanami ito, aliron ka ba ka ng mga jiba? Kunya, anong nga, tamod ba yan ang gabinahan? Muli mo naman na, gawa ka na sa Biblia na ko sa'yo. Wala gina sa Biblia na ko sa'yo ba? Wala na, wala na. Wadi kaluwasan si Biblia. Bisan pito ng pito ka sakramento, pito ka sakramento, wala na sa Biblia. Wala sa pito ka sakramento, mana pito ka daw tang anghel. Dugang-dugang ra gid na siya. Doon na siya. Wala na sa propesya, wala Kaya na. ganamas ko na po sinuan. Padayan, magdugang sa propesya ni Buha, dugangan ka talagman. Ang makuha sa bahay ni Buha. Nakoy na kung ba ka? Kanang magbibati hay bitaw, magbibati na kita ko anak, kanang magbibati ba? Nya wa man nagdaog sila. Kanang, ang akong katingalahan ato kay, di ba mag-iskot naman tagpulong sa Ginoo. Matarong ang daotan. Matarong naman ang iskutan. Pag maigo na kayo sa speakers, kuha sa kayong libro. Ganun. Ang tingnan mo, kaunsa na mag-iunta ang Biblia, di ba? Isa lang Ginoo. Sa lang yun. Referensya. Kung ako natingad ang mga makuha pa mataglang libro, magkanang Biblia na matanan. Oh. Sa buwan na magkatingalahan. Kamo ni siya, balang sulatan, kamo ni library. Dari na oh. Nana man diri Kaya tanan. na 68 books. Kaluwasan nato nana diri. Kay kung tanan nga reliyon, magamit lang aning Biblia. Naman di ang kaluwasan na to sa Biblia. 1:14. 1:14, verse 6. Wala yung kaluwas yan. Kristo ba? Sabi na dyan. Sarap mo itong Ginoo. Hindi ka nung Ang reliyon, iwag na siya. Uga na. kung ngayon, Dapat unta, kay isa raman ang Ginoo, isa ang Biblia. Maghiyo sa tang tanan, bahala na lahi. Oh, mahal na lahing reliyon. Diba? Kay Ginoo isa na. Na magdebate na yun. Langay na. Usa Langay na dyan. usa na Ginoo pero daghang relihiyon. wala. Iwag ra man pud unta ng reliyon nga makabaluta nga ang Ginoo lang gyud ang atong amahan. Mahal, isa lang. Makalikay tagbuhat o dili maayo. No, likayan gyud nato tong mga buhat nga iyas din ninyo. Kay kung kusog Naman may mamaligya po nung ganang palas din ang ipon. mao gani na kay kung kay balo ka dili na ka mopalit ana. Oh. Oh, Kana bitaw ingon likay yan. na ka ana. Kana pag-ingon nga, makaangin sa imong igsoon. Unsa man ang mga butanga nga makaangin sa imong igsoon. Bahawa kung maangin ka. Oh, di ba? Palayo. FTIP pong kanila. Unsa man ang mga butanga makaangin sa mga igsoon. Kay maingon ta nga ang gatong nagparitra moy kanang madaot ang nagbaligya pod diha gid ang magagikan ang kanang na ang unang tulba ba kuyaw. Wala nga. Dayon sa bukan na, mga unsang oras ka magtapok sila dyan. Dira. Asa man ta, diri na? Imbot ni Maisel. Naa naman sila ni Ma'am Dire. Hindi na lang. Diri. Ha? Nakalingko naman tadi. Hindi na lang. Bawal na sa mo ila sa mo paila sa para magkabalo para kay magdunggan tahan wala na tayo isuko na tanin. Lahing reliyon. Kaya may reliyon. Oh, pero debate sila bahala. Oy, masaya naman no makahisgot ra mo reliyon. Wa bitaw nagukom nila ha.
Mahimuot na tama, mahimuot. Kung makita daw sa Biblia na mo nang nalihiyo na makaluwa, sa mamalhin sa dito. Nga to ka dito. Magalit dito nga, ang tinago sa reliyon. Kay kung mayroon ka nga, hindi ka relihiyon. Kaluwas. Huwag kayo makaluwas sa dito ta. Kaya ang ating ipalita kaluwasan man. Dili man ta maluwas sa pulong, kinahanglan. Kinahanglan buhat yun. Buhat Buhat yun. o pagtuo. Buhat lang yun. Totoo, buhat lang yun. Wala pa yung ulo sa kaso. Hindi mo yung Ang usag yun, ang usag yun nga may buhat o mabasag. Oo, kinahanglan mo basa yung tag Biblia. Panangitan. Ako, dili ko mabasa niya. Minaro ko ninyo. Oo. Minaro ko diha. Mingo, mapaday ko kuno na. Ayaw haram ako ng pabor. Oo. Wala pa na ka sa garden. Noon pa na, dili. Tanan yan sa Oo. tantaraw. Kanadi tanan. Pag maingon ka mo, histo ganin ka diha, maingon din ang kanang kuan pabor na nila. Una ilang ibasa kay pabor nila. Ang akong giingon, pagbasa mo tagsa-tagsa. Gikas Genesis pa doon. Pinadayag, basaha. O, gina. Kaya kung Sama magbasa dito. ka og Biblia, ikan yun sa title. Yun na yung sugdon. Tungtod matapos na ng title. Kaya para nga, di o. Ay kung sa mga nagbasa na yung pabor na mo. Umana naman nagbasa na yung New Testament ba? Naman ang Ano, Dilio? isukat mo diha sa uban, kaya ang bino daw, Ano tiyo ng ganin niyo? kanang gitugot man kuno nga imnon. Ingon ko gitugot nga imnon. Naana sa ikaduhang Timoteo masiguro na. Ingon tawag ka pa ay no bino pero jotay na. Oo. Pagtambal sa imong kuto-kuto. Wala nang ingon diha ga ino bino tinaro sila ko ba aron mahubog ka para mataranta ka. Ha. Oh. Anong yutay Jutay nga? na siya. Jutay ra. O sakit ba yung istorya habayag yun? Atong panong sakit ba yung kita? Sakit pero kung maminaw ito tas pulo nga ka na makaayo man yun. Na mo kay reliyon good nga. Kuan kanang katong gihimo gud ni Jesus sa kana. Kasal sa kana. Oh, kasal sa kana nga nakulang Kuwan ang na siya. Oh, katong nakulang ang Ang ilahang bino. Oh, sa to. Kay 18 daw ka katadyaw para maghubog. Wala na tos Biblia. Wala man giingon dito nga nahubog sila itong panahon na. Oh. Ang dako kay katingalahan ha. Bingen mo to. Pag ingon dito, naingon ang mga tinuna dito ni Maria nga. Kanang wala na bino. Siyempre, si Maria, musulti po ni Jesus. Na, Jesus, wala na bino. Masay tubag ni Maria, wa ko'y labot. Oh, wa ko'y labot. Masay gingon. Pagkatotoo, ingon ni Jesus na pag kuha og tubig, pagkabog tubig, ibutang sa tadyaw. Oh, pag-abot dito sa tadyaw, di ba nalanginan ni Jesus, nahimo ng bino. Walay na ibutan dito nga mga tao ng hubog. Ang bot pa sa pot sa hubog-hubog. Kanang hubog-hubog ta magistorya. Oh, hubog-hubog ta istorya babayin sa Biblia mo na yung hubog. Dili nga mahubog ka sa bino nga giinom nimo. Wala man gud siya. Ang kalibutan na manggod, ang kalipay na di nga dahil mag-iya sa kalipay. Oh, iya man gyud ang pagis kalipay sa kalibutanon. Oh, nya. Una nga. Kami na Biblia. Kana dito. Mo nang ako isa sa inyo ha. Muwi nang gusto na oy mahubog oy. Hindi dili pita ka man sa mahubog ko diri. Sa una. Hubog jud na. Pero pagkakita kita po pagkabasa dato sa Biblia ko. Madam, dili lang ikaw. Kami sa una, ako leader ikaw. Ako leader dito sa muang guro. Ano ba? Okay, kanamang gud ang ano man gud niyo. Naamang gud ta diha kanang bukag ta lingaw manggod malingaw gud ka. Pero ang akong katingalahan sa una nga makita yung like ta mo Ikan sa simbahan, pag uli, hubog. Pero matingala yung akong kasing magkasubo. Tatawa, sayaw, kanta, doon sa kong kasing kung maabrihan pa lang yun, makita ginawa, di malipay sa tinood. Pero makita ginawa ginoong dalan na makahibalo ka. Nadali ko sa kong Biblia, wala ko kabasa dito, hindi basta kong basa. Pagkabasa na ako dito,
Muna si Mister sa una, sige nagsiyag pamadlong na mo nga dili mag-inom pero padayon na gyapon mig. Naman ko'y grupo dito sa mua nga inom jud schedule asa sunod. O, ano mo na, ano na. Oh, sige na sa pamadlong pero naabot din ang punto nga na tapos na gyud ang among pagpahubog-hubog. Oh, sukad ato wala na gyud 2015. Kung Matod karon wala na gid mi nag-inom. Wala na gid mi naghubog-hubog. Kay kabalo naman ta, kay nagbasa man mi aning Biblia. No? So experience nga dili maayo mo na nga nagbasa na gyud og Biblia, nagkinarong na gyud kay duha ra man atong adtuan. No? Duha ra pud atong amahan. Kung magbuhat ang mayo, Kristo atong amahan. Pero kung magbuhat ang dili mayo, dautan na tong amahan. No? Ano na, magpili ka. Mao itong ingon niya ganyan, duha ka kirubin. No? No? Maayo o dautan. Oo man to. Ano na ikaw man magpili kung asa ka padulong. Dili ka magsalig anang kung mamatay ka, baybulan ka, kanang mamatay ka, kanang unsa ganina? Pangajian ka, dili ka magsalig kay sila dili nakaluwasin. Oo. Dili nakaluwas kay ang katong nangadji. Hubog man to, ang uban gani isa na lang nagluhod kay ang uban natulog sa likod. Ang uban po na nga naminaw, hubog po dito sa likod. Uy, tinuod man na. Mao gid experience na mo. Ambot lang sa inyo. Wala po ta kabalo. Kung maupod na ang naitabo sa Pag inyo. tinuod yun na ako, ako tigsabat sa mga jeep pa. Kunya, tagpilay bayad na mga jeep sa Davao, katong naaba ko, tag 3 mil yun na. Uy, kadako. O tinuod na. Karon dili na kadawa tag 3 mil kung mga jeep ka. Uy, kapoy po ba yan magluhod nga? Maninda no. Kaya karon, kapag ito siya nga kanang hindi mamaya niyang kaya ako tigsabat man ko kay mga dato sa Davao mo request pa na sila mga jeep. Oh. Karon kay utro man di ba na sila kahibalo. Oh. Di, ang manabtan, magkuha po siya kining ni ang tigsabat. Kabalo. Ay, naaman lagi ko sa simbahan, di ako tigsabat po. Oh. Naabot sa punto nga nga dito mis binteryo. Unya, kiniliging manunulay siguro kanang kanabang, panong ka ba? Sa sigig pangadji sa kong manabtan, ang akong naong, dili po, ubos po kining minteryo among, dili mi nagluhod. Kanang minteryo sa mga dato, dili limpyo ka ayon, nindot pa nga minteryo. Ako po, dili ko dito sa minteryo po sa mga pobre. Nga, bagnot. Nagsige siya pangadji dire. Una-una, naglahi na ba? Yan ako nga. Ang mga pobre, kung mamatay, kung ang bagnot kayo ang minteryo, ang mga dato, Limpyo. pagkalindutas nila ang limpyo. So, ang iya naging pangadji, kay lahi naman na yung gilitok siyang baba. Yang ako pong ito, dili na po mao. Paron ingnon na to. Una, dili na mao. Karon, di salod na niya itong layan, isalod na niya sa saktong tubag nito. Karon, kay kaninang, kaninang naging tawhanon na kita ba? Pangadji niya kining, kung kauban nga, mga nalabda niya, katigis ta, pariyan nito ha. Pwede, masagin na yung bakakuna. Damaw na. Dito na. Karon kay luhod yun luhod karon kay kanang ako kay wa man kumaana sa una kanang mga jeep ito nga bayaran. Kumaana diya dito kay bayaran lagi. Sus papangutana dito. Dapat sa kwarta. Ana siyang 200 sa gigihatag 200 nya. Katulad pang mga matay, duha to kapag namatay gikan sa Manila lagi payment na. 200 kuno nya di ana man ko nagsugod pa pangadji nga di man na 200 ang gihatag, more 300 na, 400. Ngayon ko hala, nagsigluho dito si Pangayas, ginuog ka ng tabang, si ampo niya. Lumakak man siya, uy! Wala mo ganina. Ngayon ko nga, ngayon ko ako muna, sige na, di ko kumadalong sa pinagalingon dyan. Nasige ko malang bisa magsigluhod-luhod ko nga. Ang kasing-kasing din, dito mo. Mamugit na. Paron ingnon lang ka. Una nga, No? mas maayo pa na lang yun o kanagitaw, mag-ampo na lang gibitaw na ano bang pinasahi ba? Pinasahi. Ipakita yun sa buhat na ikaw Ampo. maayo yun Ampo, ka. surrender yun, surrender. So kung mag-ampo po ka, surrender nimo imong kaugalingon sa Ginoo. Amo na pag-ampo. Siya kanang basta lahi gid ako makita. Lahi ko lang ako nga kanya. Basta mo na to. Ako na sinyo ko una-una. Ako, buksulti, medyo malitam yung kay ko.
Makita ginako pati ginako batasan sa anong panahon yun pero kami ang magsigita huna-huna ba nga Ginoo tayo ang kampo tas Ginoo ba nga Ginoo kinaamag ko dapat ko may kaaway lang bikas sila naging balita mo sa Ginoo tigla nga pero ang akong kasing-kasing gusto jud ko kanang dili bitaw wala bitay magwas ng dughan kay lahi din nakay kontra lahi ini naakay ka ng kadungog sa imong dughan lahi yun di ka katulog Ya, magsimba ka. o din magsimba kay Dili ka mo tapad dito sa iyaha kay kanang kontra man mo o gani. Padiyos-diyos man na kanang inana nga mga buhat. Oo. Padiyos-diyos gyapon na kay nagsulod ka sa simbahan, naaday kay kalabutan. So sa giingon sa Biblia, adto usa sa balimong sa imong gikalabutan pangayog pasaylo bago ka moadto sa altar. Saan? Oo. Oo, na siya. na. nya kato nya magikab ya kong Biblia nya main kong Ginoo taon kanang di ko pwede ani nga basa tapos na ko gikalibutan Kay dili man ka madungog sa Ginoo. Niabot sa punto nga kanang likubid man to no. Likubid. Nami nga bisag ko na nabi akong kinaay pero mingawan ko kanang tapok ba sa pati sa Dali mo dili uri minaw tag pambit kay taon-taon magkuanta. karon niabot sa Bible panahon sharing. yun nga kanang naampit siya sa ako naguna ko sa likod. Ingon siya nga Lin, ko nga, nga ako po siya dito tinarong. Mag-Bible talin. Kaya na si doktora, dali ka itong doktora, kanang utahan ko siya. Pero, kanang nagpangyo sa puno yung kato siya, nabago po ko siya. Dito nagsugod na dahil ng among kasuod din ng Gloria, boy pamugod siya. Dito nagsugod among kasuod na. Mura na midlabaw, pamis man nagsuon. Kanang kadiha naman ko nakasabot sa iyang kinayang ng ana din kabalo na sa Oh, pagpaan. ikaw kay nakasabot na ka sa iyang kidaiya, ikaw na magpaom. Anak man na. Nagpaanod na ko sa iyaha, paanod niya. Moto. Og unsay ang makaon sa ilaha, manawag Lin. O sa imong sudan, mura ni nga nang budala ko. Sabi kanon yung diha Lin ko, mais agos ba ni kaon. Di ko na mga silingan Lin, suod na lagi kayo ng Gloria. Ingon ko. Wala gyud ko masayo ganun na ingon ani nami. Basta kay ako na hinumduman nga nagduol may gumikan gyud sa Biblia pati sa Ginoo kanang istortan. Una nga hangtod karon magsisa pangandoy kanang sa akong palit sa Davao. Kanang wala magpaubos. Oh, Paubos jud. Tapos ikaw kabalo ka nga nakasala siya, pasayloa kay naguna-una man ka nga ikaw wala siya sala, niya siya na ay sala, pasayloa siya. Ikaw ang magpasaylo, dili siya. Kay wala man siya kabalo nga nasa sala, niya ikaw nakabalo man ka nga nakasala siya, ikaw na magpasaylo sa iya. Ayaw gulata nga siya maglod-lohod nimo mga ayaw pasaylo. Ikaw pasaylo sa iya ha. Naglukan ba nga wala ko sa kapwa abito. Una siya nga kanang mo bitaw tong giingon bitaw nga kung naa bitaw tay Kristo dili bitaw man day ngayahay. Oo. Mga pag-antos. Mga pag-antos. Nya unsa na? Diri lang. Okay, may sit. Dili ra talay. Tama ka. Kaya man. Ano ulit ka? Ipakita ko.
Bana. Ang mga ganda. Ay, buta. Kung wala sa inyo lang. May gamit ko. Ang mga karnirang malakbit ko. Nagawa. Ang mga karnirang. Apan ano na nag-unang para ko ng mga pisa o mga gigamit. Ang hindi kailangan. Apan sukat. Ang ilang silti sa bilangta. Bulahan na makamas. Bulahan na makamas. Bulahan na makamas. Di huwag ang sukat sa bilangta. Nagahilang ka. Nagahilas. Ado na bago nila. Magita ka sa mga nabuhay. Apalit pa ka na tayo sa kanya. Magumsama ang lakas. Pagkuya ang Espiritu. Ang nagbuhat ko sama sa nagpatay sa kaulang ng lakas. Anak. Talaga. Nakailangan. Nakalimutan sa akin. Ayoko kang kay kami kamis. Mula na namin. Apan hindi sa kalimutan. Ako mahirap. Talagang nagpira. Nga ano, sa tingkot ng mga bakit. Naghalag siya ng takot niya. Bikwaan ito tayo kung ibig kang sa subak niya. Tabang ka na. Sa pagpumahon ang ka na. Kung tumalang dito, kung pamalandong dibuhin sa ina, mga Ama, ano ang kasama sa akin? Pagkakong ang ina, nangunungalan. Mamatang ang inigiwa. Matang ang mga din siya tao. Ang talagang na sa matagal po. Ahag ka ng kagawala. Huwag pa sa iba sa kami sa mga ina sa pagmasal sa kamala. Huwag ayaw ito sa kanila sa pinagdosa sa kanila sa mga kasi pagbukas. Kaya ako pa pagpasaya ang pagpasaya ang magwas na pugaw apan ang naas kasi ng puno sa mga anak nagapit kaya ako tingin kasi sa labit di pa nila sa Espiritu ay kaya ikaw ibigay natin kaya sa inyong ngalan ayaw pabili sa kanya kaya mamatay ka ubad ka na maglastan sa Diyos ubudahan ka na ang mga nakita nagitan sa kanya o nagpatay sa kanya ang pagpapasok ang pagpapespirituhan kusok ang gawin sa mga ibalita para sa inyo salam kayo ang galing kita nila sa kita sa maripot ko gisaw ang pangatanan nila daw sa ipakita ba kanyo ginagawang taon mo reply pa nila pero pa siya nagpinsahe nagpapit mo tingalak ka ha di po ginoo ha Nakakita siya ko. Nakakita niya kung nasab siya. si Papa Lisas Kasi kita niya. ayag o say mahayag mo ko mo pero sila mga engkanto mga tanan diri dugol sa ko kay handok ng taon sila sa kasukas manang mabuyagdan ang mga bata kasi ko yago nila po na mayo pero tungod di Kristo ayos sa
Isulti. Ipakita ka kaya sa hayag ng kamot. Kita kaya. Kita pahayag. Siya ang nagpakita. Nagpakita ka. Salamat. Adili na ako magbinsahe ba? Tingnan ko magbinsahe, na ako magbinsahe. Wa ko kabalo di ayon. Daghan nagampog ama na mo no, pero wala nagtulong. Tama nga. Nga. Laan. Kami nagsipitahan ng kasa dito ko sa dito. Sa mga tao nga nagpa-disdios, simba pero tanong dito. Ha? Bahala nang tabulat na tarong simba pero ang templo sa Diyos ang atong kasing-kasing na yung simba murag kinsa. Kanang bitang di kainis niya. Sa kay bago, anis hindi na mawala. Disdios ba nga nangadatok sila. Nya tanawa po to yung amahan dito biyaan man po mo. Nang interno. Dali mo, Teo. Sa dili na lang mo magdugay. Naglisod sa Ang nakinisi, may License pa lang nag-uban. ano may service dire. Oh, na. Bye. Ulit kami. Ka ba ni sila? Ay, bikinit. Ako yung weekend. Ako lang yung Ito pa sa samahan. Diyos anak kasi saya nag-ambil sa makilubong. Ito pa, kumusunod ka niya, mamatay, iban ka niya. Ito mamakantos sa makilubong. Wala na, pan. Pinahalang mag-antos pa sa ulit. Niya karoon, kadadang spirito. Karoon na ilang mga. Maski ang pagkakadahan mo. Astot. Patay ka mo sa kalibutan mo. Hindi ka mo kami. Ano mo nalikas.
Mabulit kami sa pinagis mo. Kaya iba. So, ang ngayon mo patulog ko. Ang tigawa na patulog ko, nagatuman. Ang dalawa na pangalan na ko. Nagtuman kasi ang suko. Salid sa kaabot sa pari sa artista, pastor, makaluwas ni ikaw. No. Jangan kaya na nakaluwas sa simbahan. Sa simbahan. Paguman, luminaw ko ganyan mo, binukunin mo, ako mismo mo sulti, ipagawas, ako mismo mo buhat. Yan, lugay ka sa katoliko, lugay ka sa kusiba, naamoy, ibangkilyo, na natunan, ang kulong si Diyos, wala. Ito, baka, monokroson, biligapong ko, maminaw, biligapong ko ng buhat, iba tayo sa Diyos. Buhi, muna magbuti ko karon ani, para mabuhat sa asin. Tama? Na matuman ang pagboto, pasalo ka ng mga salaingon sa pagpasali mo na kapasali. Mas maayo mo ang punta ng salat ay sa punta ng salat. No? Kaya dili man tama ni ikaw, pagkala mo ikaw. Pero usahay, simba ka, may iwan ka na mas dako salat, kanunod ka nagsulti o amahan mo, nagamit sa seremonyas, pero di ay biyaan gay ka, magbulag ninyo, ang simbahan doon kayo, murag nahimong lang, natapukunday mo dito, bisingan, ibiyaan din yung sinyong amahan. Napakuman, mag-away, maglipakan. Ha? Ano na? Kung nakasapot ka na, kailan ka na ang system. Nakalawag ka na sa mga. Parang pa lang. Magpadala ka ng bisis. Okay, magpadala yung hutu dyan. Pag nakailangan ako, manok. Ang gusto na ako, siya na espiritu. Ang magtipo na. Wala ka pang sabihin sa espiritu. Uwan pa rin. Sulat ko. Diyan. Kapag mas maayo, mabiyaan ko kamo. Liman, kami ako. Kaya, ano siya? Hindi abot niya. Painom kami sa mga sila sa putang iyong masaya. Kaya wala sa espiritu. Sa akin, bamang, ito ka na ko ha. Apo ka na yun. Kung tanda ko isa ha. Tingnan yung tubig. Isip, hugas. Kaya nagunyagan, nakapilagi sa tubig. Si Jesus din, ako bunyag sa tubig. O, di na nga namatay nun siya. Kung ito sa dalihuan, ang mga nagbunyag pununta, maminakuhan nga na ay nagpabunyag niya nga magbunyag sa kalayo sa espiritu, magdalag migo. Kung isulod niya ini ang grigo o lainon o mga bini, matipasi para sa bagay. Para nagamisahe ko ka noon, gulawan na siya. O nagasimba ta, tuman. Ano ko di, yung mga, hindi mo galaan ko. Noon nagatambal ko sa lawas, hindi ka na kami. Lawas namin, tumunta sa palapak, sa tulog, pista, tama? Ibu, gago. So, mo na ang sakit. Madoktor rin sa, hindi nalit ako, matatay ka. Managtambalan ko na ako yung espiritu. Ano man? Kasi tayo, bigaway, masaya ako. Kung abi, ayaw din itabi. Eh, basi, gilingan na tayo. Katuwa sa pinuod kanina. No? Ben, muna nagwalit ang espiritu. No? Na may sakit na lunay kayo, na lunay sakit ng sangkot at kamatayon, na hindi kamatay, may katubot ka. Kasi kita kamana mo, nga, nagtungan ka. Na, ang putak itong luan. Isa ka na i-evangelist ang Katoliko militar. Isa mo i-evangelist ang Ay, salamat mo, mama. buta-buta mo ka, kaya magpabalo. Kaysa nakabalo, amay ka, si Juan, Marcos, Mateo, Lucas, umihan ka. Pero, naminaw ka.
Wala na yung mga ang pinto sa Diyos nga atong ginamit ang ating sila. Mag-unsa man ang simbahan nga paghuman siratan, niya abrihan ng kumangwarta, niya ang inyong amahan magbalante dito. Anaan lang mo diyan. Tama? Nakikilat man? Iloy-iloy ito? Wala. Naik yung orasyon. Mulit po pa na ito. Kasi palawad na palawad sa Spirit. Yes. Sinutan mo na. Kita niyo na. Na? Wala na. Bakit ko? Wala. Yan. Masabi ko, tingnan mo. Mas mainom lang tubig. Ang tubig, makaw ang tayo. Meron bang sinabinsahe? Sino ba kong minsahe? Diba kami? Nasa ka na po yun? Nag-agil ito din yan. Sabi mo, hindi ko na yan. Ngayon, pag nilubok ako ng paminsati ko, may kakang. Dito na rin yung text ko. Okay mga ka-SP, mayang udto no. Tatantanan. Paulit na ta mga ka-SP o diri pa ta sa bukidnan pagyapon ta. Okay, nunong ta kay mga kaniud to. Success itong nakawagay na mga ka-SP kay daghantag na istoryahan gyapon no. So, pasalamat lang ko ninyo kung makaabot mo aning video ha. Kaya nakabulong mo kung kinsa siyang kunuli o nakabulong mo kung unsa iyang mga pamaagi sa pagpanudlo, sa pagsulti, sa kamaturan, o sa pagtambal sa mga masakiton, sa lawas nun, o sa espirituanon. Bana kayo mga espiritu, kang sakyan na nangagi. Dirita mga espiritu, okay. Wow, grabe pags diri mga ka-SP. Guwapo kayo ng country po SP, guwapo kayo. Pags kayo. Kaya ba po yung sukuran? Sukuran sa kakuan. Sukuran. Sa mulut mo. Yung stiin nila. Meron ba kami? Kaya 100 ang entrance. Sunod na ako, kailan ka oras dito, mag-3 meal ka dito. Stiin ba? Stiin. Stiin nila. Overnight ito? Sa lampay na tayo stiin eh. Kana isa ka tao? Ate mo? Kana isa ka tao? Oo. Ay, okay na po Ay, yun. Wala dili. na pag-uwi. Wala na, klaro na. Anaagi na itong pags. Pwede na mag-enjoy yan tadi. Ay, mano to itong dalan na padalo ko, no? Anaagi rin itong pags. Uy, nice. Japon din no? Ano ito? Okay, hello mga ka-SP. For today's video mga ka-SP, ilipata mga ka-SP sa Sunin Birds mga ka-SP. Ang mga agpata din kay kitagaman tag-pray ng kunuli. O sila kunuli mga ka-SP nasa bus. Dito siya nakikmamat sa mga espiritu dito niya.
nakikontak pa siya sa mga espiritu nga gabantay sa Diyos Ilis kaniya. So gapon yung mga lugar mga kaspe. O kaning lugar mga kaspe, ya yatag ni sa Diyos samahan sa tuwa kay para na kasuruyan ug unta dili na to abusuhon ang yatag sa Ginoo sa tuwa aron dili ta panilingan sa Ginoo paabot sa panahon. Ang gapo mo na kayong video dire. Dire pa dito sa Marilog. Atong oras mga SP, alas 2 yung kita sa sapit na mag alas 3 pero alas 2:30 pa ta din mga SP nung nagkuhan. Taro nga pagpusing dia, taro nga. Lain ng yuta din. Kana siguro magulan mo na mohumok siya. Lain ng yuta din, humuk na kali. Kani-gani, kuya-uyat. Maayo kay na pa din ko under. Napay makabkaban re. No. Kana lang to Sakop sa arakan eh. Nang kahoy gud lisod na ko. Ya kada Kabalo mo ano. nagkuha na nagpuyo guro dia no. Dapat Baliti. Sila mo na sa Basta-basta ko akong kain. Nagpuyo dia. Baliti. Kaya mga guys, sa ako pa na sa arakan mo na siyang landslide dito ng gubahan dalan. Yung gubahan sila ang dalan dito. Pero kage gapon. Kaya namay temporary nga pa para pa na simento. Diri na dapat sa may kumpare ng kululi diris kay Nidis Tatoy. Tagalampayan na siya dati. Ano yung kailan yan eh. Sa Arakan.